Right, importante nga masabtan sa publiko ang kabahin sa donations. Kay matag usa nato gusto mo gyutang mutabang dayon. Experience nato sa earthquake o sa Tino. In fact, kamong tanan nakahibalo that we struggled bringing the DSWD goods to the earthquake-stricken area simply because ang tanang taga Cebu naglumba padulong dito sa norte. So, we were caught in traffic for 6 hours, 10 hours, and so na-delay yun ang atong services. So, see, when we are not harmonized in terms of our actions, naa siya'y epekto. Dili dayon maabot ang serbisyo. So, dinhi sa Kaagapay Donations Portal, or when we channel donations properly to the right organizations, ma-consolidated manggod no, ang maong mga donations. And therefore, for example, na imuhatag og in-kind sa DSWD, 12,000 bags of rice. Kanang bags of rice nga mayon siyang DSWD ihatag, dili na nato idiretso pang-distribute sa LGU. Adto na nato ipadala sa Visayas Disaster Resource Center. Katong mag-pack og family food packs. Kaya ang atong standard packing, 6 kilos of rice nga naka-vacuum sealed. So, kato siya ma-distribute. The 12,000 bags of rice can be translated into thousands of family food packs. So, therefore, na-equitable distribution ang tanan makasulay sa maong donasyon. Unya, madapat to namo sa DSWD sa mga families or LGUs na badly hit or mas maoy nang hinahanglan. Ang mahitabo mang good pod kung moderetsyo ang kada usa, kada pamilya, kada grupo, kay tanan mo paingon, aside from the traffic, dinhi na experience yun nako sa disaster operation nga naagyo overserved and underserved families. So ang nahitabo sa Bugo, tanang naa sa dalan, naa nila ang tanang donasyon. Ang tanang naa sa bukid, wala nakatilaw sa donasyon. Pero nakatilaw sila sa hinabang sa DSWD o sa other government because klaro man ang among distribution sites, klaro sad nga dapat tanan makadawat. But when this is not organized and when it is not controlled in the sense that dapat sakto sa proseso, sakto sa distribution points, maunay nahitabo sa northern part. Nabantayan nako ang katong mga tao na dalan ug imong lilion ang kanal luyo sa ilang gibarugan kung dili puro bugas, puro tubig, puro dilata, daghan kay isa nga tanan and they continue to stay. Unsa ilaing effect? Risk, danger. Pwedeng maligsan ang bata, pwedeng mahapiro sa sakyanan ang mga tigulang nga naa sa daplin and exposed to the heat of the sun. So daghan siya dili mayong epekto. And that's why, as the chair of the disaster response in Region 7, this is one of our advocacies ngadto sa local government unit that we have to make sure nga ang proseso sa pagdawat sa donation check-in gina sa LGU. Dili na idiretsog hatag sa taong naglinya sa dalan. Donors, kind-hearted people, I know that gusto gyutang mo tabang. Gusto tang kitay mo tunol. Mahimo gyapon na pinaagi sa ato ang donation through our time and effort. Pero i-check-in gyapon nimo sa LGU. Like moadto ka, ako mayor mo donate ko og 1,000 bags of rice. I want to help in the distribution because I want to see kumusta ilang sitwasyon. Then mo pa-register ka as volunteer to be part of the distribution sa imong donation. I-organize na ni LGU. I mean, there has to be a system when we do disaster response or else it will be chaotic. Ug katong akong giingon, ang uban daghang nadawat, ang uban way nadawat. At the end of the day, moingon sila sa gobyerno, wala ta nagpakabana, wa ta nang hatag. Pero actually, dili na government effort ang naadiya, private effort. So, this is really a call to the public. Kay simba ko na ilaing panghitabo sa Region 7, I hope we can all work together how to be more systematic when we want to do the help. So, what is the best way? Through the Kaagapay portal. Kaya kung musud ta sa Kaagapay portal, mo diretso sa LGU, si LGU mo plano sa imong donations. And since LGU will give us a report asa napunta, that will be a feedback that will be given to you by the SWD. Kaya ma-track magyud na nato tanan. So, it's really important.